Karon adlaw sa Biyernes, kapistahan ni San Simon ug San Judas, mga apostoles. Mitugot si Jesus nga makalili kita sa iyang kinabuhi sa pag-ampo. Makanunayon siyang nakighinabi sa iyang amahan, Aba. Ang pag-ampo maoy sugnod nga nagpadilaab sa misyon ni Jesus. Sa matag higayon tapos sa tibuok adlaw niyang pagpangalagad sa mga masakiton ug ang nabudlayan nga katawhan, wala siya malimot sa pag-ampo ngadto sa iyang langitnong amahan. Kadtong suod nga mga higayon uban sa iyang aba, maoy nagbusog kaniya, naghatag kaniyag panlantaw, ug sa pasalig nga iyang gikinahanglan diha sa iyang pagpangalagad. Sa iyang laraw pagtukod sa bag-ong katawhan sa Dios, ang amahan mipakita kang Hesus diha sa pag-ampo nga kinahanglang magpili siyag 12 gikan sa daghang mga tinun-an. Ang numero 12 igo na. Kini nagtimaan sama sa giingon nga ipahimugso ang bag-ong katawhan human napukan ang 12 ka mga tribo sa banay ni Israel. Diha sa pag-ampo, gipakita ngadto kang Hesus ang kinaiya ni ining mga tawhana nga kadaghanan mga mananagat ug gikan sa ubang mga panginabuhian, ang ilang politikanhong koneksyon ug ang ilang luna sa katilingban. Iyang nakita ang ilang mga kusgan ug huya nga mga kinaiya. Sayod gayud siya sa sinugdanan nga malisod ang pagdumala ni ining mga tawhana apan si Jesus misalig sa kasiguruhan tungod sa padayong hinabang sa iyang amahan. Pamalandong. Makanunayon ba akong nakighinabi sa Dios diha sa pag-ampo? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios ug ang kahitas-an nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabii nagapahibalo ngadto sa sunod gabii. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta, milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii.
Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.